الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وعليه نتوكل نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Punintan usiku Allah subhanahu wa ta'ala abaduna kumani agyang kutuwa ditano di mapaganad nagu kenegtano ang mga bitirasi ko agamatan wa Islam. Taufikan tano Allah subhanahu wa ta'ala mi pagintaw tano nagumanggal pagkatano sumang amal ang mga pipya. Lidasan wallahu subhanahu wa ta'ala sa ikong mga rarata mga pagariya yang ga iya di tano di kapamagusay na sumpatan tano agyang kuto miyangay po sa di tano di pamagusayin aginan so mga amal ang mga pipya ang mapandaditimbangan sa alungan amori. Kagayo to namya pakalangkap tano sumpatan tano sa ayad na isumpat tano ro na bitiara pamagusayin tano nagyang kuto ang mga amal o di na kang gusto ada aban niya nakakapotol apiapan na may wafat agyang kutuwa manusia na mababaluid na andid ni ka basta adi kang gunaan agyang kutuwa galabak amya pasadian minigan natiyan ko dunia na napapakaw mo nagyang kutuwa balas. So gay mga bangsami na panabenaran tanong giyang kaya galaba ka kaaloy tanong aginan sumbatuan sa sadakatun jariyah na may tumpo ko tanong ron sa mga tamo ko tanong na malan giyang kaya mga ginawa tanong panamaran tanong adna manggalaba ka tanong maapit sa giyang ko tuwa sadakatun jariyah kagi mga pagariya giyang kaya dunia na magawaan tanwaya miyog tanong sadi na bakaw kita no sa giyang kutuwa kapatay. Tigo mga ulama, panabenaran tano, agyang kutuwa mga amal, ang mga pipya, ama padsagyang kutuwa jariyah. Agyang kutuwa balas yan na may tataro sa din apiapan na miya wafat agyang kutuwa manusia. So nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inanuy niya si katanwanan. Agyang kanana pembetuan sa mga sadaka jariyah. So nabitan wa Muhammad na din niya na di panguyat si sagyang kaya ummat yan. Kaan mabaluy agyang kutuwa tao, amakaw mas alungan amawri na mala akakalimian na gumala abalas aku manian ro sagyang ko to ama sa atimbang nagyang ko to amalia na mga bangsami pamamakin nagintano kaan tano sabutan na antano ro na mambu makang gilbak na batano ya di kagaga umani isa na adna kapakagaganian adna keto nakaataw agyang kaya pagaluy tano nakapakaya langon niya na amang gilbak lagi dia na sumanga kawasa, supakagaga, adna tamukian, ama penggesto niyan, nagina ni malahap, pakaugup si erka, pagariya, sagyang kaya paman na kakitagu ka sa alungan amawri. Naman, tigunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna mimma yalhaqul mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman 'allamahu, wa nasharahu wa waladan salihan tarakahu wa mushafan warathahu, ila akhiril hadith. Ayam anay ni natigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam pad sa mga galabak nagumanga pipi agalabak ako mo mu'min si iko oriano kaya patay niyan sa manuto mga pagariya na ayabiti rasaya nagyang ko tuwa kaya wafat umanusia kagi andid ni kawafat manusia ingkata amaluhu na miya putulo din suamalian. Inunta agyang kaya pagaluin tano. Sama no mga pagarian na o aya kabaya ka na mitatarus na gyang ko to akapupakaumar kagyang ko to balas ang mga pipya na panabenaring kay makanggilabak ka sa gyang kaya inaluy unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tigo nabitan wa Muhammad paganayro na ilman na allamahu wa nasyarahu. Ilmu. Si ko agama Islam. May paganad agyang kutua manusia. Kaya to kawan yan. Oriyan yan na allamahu. Na ini pangandoon yan. Wa nasyarahu anta aka ining daawat yan. Biyak isabutan yan si ko mga tao. Sumambuso nabitan wa Muhammad. Nayakatero yan at naballigu anni walaw aya. Panampay na ko niyo. Api apa na pamana sa satiman na ayat. Naman utuwa giyan ko tuwa sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ipunguyat yan sa giyan kaya umat yan agiyan ko tuwa kalah ikipantag agiyan ko tuwa kapag na si ku agama Islam oriyan yan na ipangandoon ka naguding ka din da'wat. Na kailangan naman muna beloy tanwa patiis. Ang nabatano di pamagumani o di na paman na di tano di manonon sa daaban niya na pakaasal si iku agamatan wa Islam. Namya kalubu-lubu da yung mga pagarya. Agyang kaya bitira. O kabayatan wa makasulib tanon na napumakinagang ka agyang ko tuwa bitira ku agama Islam. Kadagang ka so ilmo si iku mga ulama. Si iku mga ulama kasasarigan na pagana dakaw sa ilmo. Oriyan yan, napangando na ka sa iku pamilyang ka. Sa ikikarumang ka, sa mga wata ka, mga pagaring ka, mga tunganayin ka. Anta ka, hindi watan nakakiran. Agyang ko tuwa, ilmo amiyaso ka sa iku mga ulama, apad sa agyang ko to bandingan o agamatan wa Islam. Nakanabatan wa di kagaga. Ugaid, nagyan ko ito ba apaman nakapkalipat nagyan ko ito manusia. Kapkalipat yan, nagugap ketembeng yan. Naman gyan ko ito katuro mga ulama, apanabenarin ka. Siya si ko at mimbabawata. Panabenarin ka at mga ulama isu mga muryataong ka. Sa din sa kadagalawata ka. Bigyan ka wallahu subhanahu wa ta'ala sa madagala muryataw na panabenarin ka at tigiran. Egyan ko tuwa suratu al-Fatiha na si kay makande ukiran. Sakay makande ukiranon. Ayaw maana na mapaganadiran su Fatiha saka miyang guru-guriran. Ino to mga pagarya. Yang ko tuwa wata aka miya pangandoon ka. Nasa din sa kapkebatian yan sa gyan ko tuwa Fatiha na misusumpat akaw din na ajar. Balas ay pambagay ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Dita no isa na si iku mga guru si iku mga derpatano sa kadin mismo lokas pamangdo ukiranon ay dapat ka umimbabawata ka sama da kalamor yataw pagalindi sumbayang namin ni pamangdo ka kira nagyang ko tuwa Fatiha na umaniran din mabati agyang ko tuwa Fatiha si iku mga sambayang ira si iku mga sunnatiran anta aka diran itedin tadum si iku Allah agyang ko tuwa suratu al-Fatiha na misusumpat akaw din. Nagina ni kapaka benar-benar tanu amang aloks. Apa man na mismo sa katano na mapaganatan wag yang suratul Fatiha. Kapadepan na paman na diterima ang susambo yang amay kadiunop kebati agi yang kutua Fatiha. Nanto na ni keswa mga tao. Aapia taman iman to na diran din na katawan wanto na ikabalsa kabati asagi ko ta suratul Fatiha. Di miya lalari mga pagari akalapis apaman na mismo saka datu anta akabain na di niya nakatawan wanto na ikakabati asagyan ko ta suratu al-Fatiha na maganad tano kaanta numi pangdusi ko mga muryataw tano kaanta numabod sagyan kaya paman na Peter o nabitan wa Muhammad kumang kadin amal ka amapia si iko oriano kapatayin ka nagina ni paganayron namala ini diskason mga pagarya nadita no ding gagaan na nagyang kaya kapugusaya tanoron. Ikadua tigo mga ulama na wawaladan salihan tarakahu. Makaganat ka. O di na kaganatan na kaagyang ko tuwa mga muryataw. O di na muryataw sa kataubo. Amapya awata. Bilang ataw awata. Akya ganatan na kasang kaya dunia. Si ko pada hadith na yado ulahu na may pumangani kanya si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na upama kung mga tao nagi panabenaraniran. Aso mga watairan
namambiatira na kuwaga Islam ang bubaluy ang mga pipiya na kaya sana-sana ang pagariya. Aamala ka amapi ay inggenat ka sang kaya dunia. Adi kaya na nimi pamangan isi ku Allah subhanahu wa ta'ala. Iya kaya lagi dai na benar-benaran tanwaya kaos tu nagi ang kaya kam bebawatan ang bida-bida. Adna wata auga na teoloksiyan na dinien din na paman na ketarima tantu din na kumasakit sa ginawan yan. Iya ko tuwa paman na rata aginawa at na inawa na ko din ni ama na inawa na ko din ina na imbuku kay ram panagi sa isakap kito gawi na mapasadro na piakalipatang kairan di kayo din nagkatusan adang pamana kambabawata amala iranon si ikoloksiyan nagina ni penabenaran tanu mala iranon si ikoloksiyan uman din sumbayang nadin yan no pakalilipatan si ikupangan niya na ya Allah rilaing kaswama akan ya Allah rilaing kaswina akan ya Allah pakalidasan kasiran ko siksa ko kubur ya Allah timuti mo ang kami kasi ko surga adna mga wata alaidanan asifatian adin yan din kelipatan soluksian api apa na paman na miyawafat sa miya kasaragun duragun teluragun paman na tendiya Tanda ya paman na bibigay pansuatan na di kanya nimi pamangan inaginan ipenabenaran. Adinap ketuon ang mga wata alagi din ni sifatian. Dinyan din na kelipatan si kung mga duan niyan agyang koto aki pamangan niyan si kung balalok siya. Nagina ni panamaran tanong mga pagarya. Inwari agyang kaya digri sa dunia. May bagay tanong kay Rampan. Na mawafat tanong na miya puto lagi ang kutua wad na ipambagay niyar ka di manggusto sa ang kutua kabibiyag ka pa na miya puto ro. Uwi na igira miya pamulatan o kira nagi ang kutua mapia o aula-ula o di na di tanukina ni matero mga watakan adna masa ngena tanamis kanu. Adna masa na makapambela-bela getano. Adna masa na kuwafat kami ang ugi ang kutua ina iyo. Na ayamala apakaw gupar kami nagyang kuto apang niniusi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Paman na prangko, tirong tanukiran. Mga wata amin na pipiya kanu. Mga wata amin na panambuyang kanu. Na nadi kami ni pakalipati sa giyang kuto pangani ko Allah subhanahu wa ta'ala. Naman, sumanguso mga wata, na anto na ituos, ama piya kay kapilok-lokos. Anto na ituos. Saka, na dama poto lagi ang kuto di nga di kam bilang atawi si ekolok saka miya kaysa na saka tawa mama sumyo sagi ang kuto mala imam at tigyan hay imam na anto na ituos apadaku sagi ang kuto mga wata ang mga pipiya wala dun saleh na inisem bagun agyang kuto mala imam na upang makatigyan ako padaka si eko mga wata adin yan di mi pamangani sumbela alok siya na ko bibiyag si Rampan nagugyang ko to kaya wafatiran na padagasagyang ko to mga wata asale. Nagina ni panamaran tano kapakayap kalipatanaya o kaya daan sa luks. Sa kung mga pagariya miron, mga dato mga bai, anta kasi kung mga tunga na yamiro, naginatan mga lokas tano, na tumusukatutukawin niro na kailangan din, o di na paman na, o kabayad tano, amabaloy tano, pati kung mga wata ang mga salih na may mga tano, sumbala lokas tano. Apiyapan na paman na may piraragunag yung kuto kaya wafatiran. Mga pagarya, pag nitano si ko Allah subhanahu wa ta'ala, mapaditano sa giyang kuto ang mga tao, lalayo nila na may mga ni mindu agyang kuto ang mga luksiran, sarilaan siran wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatalong natin kung mga ulama, awa mushafan warrathahu, anta agagyang kuto mushaf, Quran, giyang kuto Quran na inibagay niyan sa giyang kuto udi na ini dunitian. Sa kung mga masjid, sa kung mga madrasa, o di na anto na sana makakakailangan sa giyang kuto mushaf. Na giyang kana ng mga pagarya, alagi na amal, nasuad na kapagkaganian, na di ka nupaligat.
Biya kadagdagal ang mga tao ang makakakailangan sa kadunitan sa mushaf, Quran. Pila niyarga agiyang ka na Quran. Nakapakaya dunitan tanong siran. So mga madrasa, so mga turil. O di na anto na nganin sana paman na masjid kailangan nila nagyang kuto ang mushaf. Nakapakaya pendunitan ukiran. Kapi ikaw wafat ka, naginatan nagyang kuto ang mushaf, amini dunita kasi ko mga madrasa. Napkebat yan, napakaw maragagyan ko ito abalas yan sa agyan ko ito kubur ka. Na mga pagarya, adem panapaman na sumiyagad rakatan no sa agyan kaya di tanong di kapamisbuk. Agyan ko ito isa ko mga guru tanong. May agradi siya Zaid bin Thabit, agyan ko ito paman na guru tanong, paman na di pa kanono. Naiman to na miyangon sa madrasa. Agyan ko ito, kabasan yan na paman na mga madrasa sa Pilipinas na pagpakailay sa mga guru, nagpapakailay sa mga murid. Ayaw mana na adna mga matera na kinunuiran, na kileran sa mushaf. Uweda tigiran na sa kamibu. Agyan ko ito isa mudaris guru sa agyan ko ito madrasa, pagalindin na pamadip pa kanuno. So mga guru, adu ka tawag gusto mga murid tira na di pa makanuno. Naswagi suad na pirakian. Nainutan to di supurtai. Agyan ko to lagi duto. Aya ka pagpaka batiran sa Quran, nagyan ko to adiran di udi na paman na kepetaniran. Agyan ko to Quran na paman na paroto sa agyan ko to di pa makanuno. Nanam giyang kanan alagi denan na pedanan sa agyan ko to kailangan o di na pagkasuporta tano. Suad na perakyan, suad na tamukyan. Nadigan wakay peligit. Uway. Nalero upan adi na mga madrasa. Adi na mga turil. Katawan tanwa pundin sa muna. Nagyang kaya lagi daya kap madrasa. Kat turil na sacrifice agyai. Mataan na ka udibu gyang ko tuwa mga gururun na maka mukhlis, makapagiglas ikwalda na targanira nanan, agyang ka na nagalabag. Wait, ayaw mapipikiraran, agyang ko to galabag amapya, lagi dagyang pugusin tanong. Kadira ni mapamangandu, agyang ko to mga muritiran. Na mapatsagyan ko to ilmun, allamahu wa nasara. Paman na ilmu, amin ni pamangandu niya na inindawat yan. Nagyutoy kakalimniran, kanabaya kakalimniran, agyang ko to kesukat ro, hindi kesukat ro. Malukano man na pamimikiran, may kadagdagan lang mga lokas. Eno di madrasa, kaya kapkilay niyan si iku mga guru na ba di pamirak. Ano rin pamirak iranon? Malunga man nagda-gda teori la kaswata ka? Na aya kambida sa turil para paman nakatukawan niwa. Aya kambida sa turil na 3,005. 3,005. Ay dapat kaptuno to. Agi ko to 3,005 pagkakaniran sumurit. May pagapinsiran sa madrasa. So di yung pagapin na paman na di mimbulay sa madrasa. May sa Korinti, may sa ani kapto nagyang ko 3,005 na adam pa na paman na mga lukas ayakap kile nero na pagakalan sira nagyang ko to mga ustad sa gyang ko to madrasa. Naditan wa kaya ng suwaan ng mga pagariya. Tapangay nga man, awyagang ka, suwata ka, 3,005. Ay tama, nakapasang ka. Nasiran, makasasabar sila ni sacrifice. Asar bu ang makasuagi ang kutawata ka. Ano mambiat, anong beluya wala dun saleh. Apaman namin panganikan niya si Allah subhanahu wa ta'ala. Na mga pagariya, ginan ikatalwa mushafan tarakahu wa warathahu, apaman na makadunita ka sa mushaf. Ikapat nagyong to au masjid na bana udi na makambelay ka sa masjid. Sekudar pa ka anta kagyong to mga derpa makakailangan ng sumasjid. Sagyang kaya masatano. Naad na mga derpa, gyang kaya panagunta man ng mga balik Islam naad na mga derpa, ang mga balik Islam kailangan niran sumasjid adira di ka sumbayang na ino tanway di suporta. Ada yang kaya mapasang ikang gusto. Ada yang kaya mga milyonaryo. Enong kay ni di sembuta amalaka, bibiyagapan, magagagapan. Enong kay ni di
perlu bahagia kaya lagi daya ada repa kailangan iran sa masjid. Eno kung sarana apa man na madagal ang mga masjid san. Eno tanwa ya disupurta agi kaya mga pagaritan wa sumyulid ko agama Islam. Ama kekailangan iran lagi ang kutu ada repa akabangunan siranun sama si udar pa iran na makakailangan iran lagi ang kutu masjid mambelay ron mabangun lagi ang kutu masjid. Ada rin sa mga milyonaryo, ada rin sa mga laitamok. Eno ni waya di supurta amya kapiyape niya amal. Amimma tigunabitan wa Muhammad inna mimma yalhaqul mu'min. Paman na kumad no mu'min sa giyang kutu akakawafatihan. Nana yang kutu ba apaman na ilaintan wag yang kutu ang mga masjid. Kenapa bu kailangan ipaman na makambelay kaon kagiyang kutu so masjid kudar pa akan anto na kailangan iran naman pada sa kapkilaya si iko kapya o mga mu'min na mape agiyang kutu masjid kudar pa iran. Ino pa na may laing kagiyang kutu masjid amapya malinis, kompleto kada igun ma-PCR, katiruang ka agyang ko tuwa, tao ko darpa na malakiran swagama. May sasiran. Di sila di mamaguyata sa agyang ko tuwa kapakasuruga iran. Enong kap man na may lagyang ko tuwa masgit, ada abaw na may, di yun nakinagsubang, naba malinis sa masgit, api agyang ko to flormat na da asiaron da igun na teruang kaapaman na gyang ko to darpan na malubay kiran swagama Islam mata nakagidan ni titu malubay swagama Islam sa gyang ko to darpa at yari masjid sana pagilay agyang ko to kababaluin ka Muslim sa ko paman na umanda na kapitan na makalima ka makasung sa masjid na kibaraong kari apa man nagyang ko tuwa masjid ka nalaputan. Di ka pemayupasan, da flormaton, da alayton, da igun, kerong karyoto. Upama ko sa kapani dito. Atas tanggungan niya nagyang ko tuwa darpa, kerautan wagyang ko tuwa lagi duto. Antari di masudi. Ayam absudi nagyang ko tuwa pedataw, antakas tanoy di masudi ang mga Muslim. Mata naman mo nagyang ko tuwa darpa. Di kaiwasan nagida kuan. Na sa mga masjid na di yung disembayang tergo lagi laboro naging ko tadi malelek na makatarag sa gingo to ada pa ka nari ada kapsiran non da kapagbedasan non da alayton da amaykon da sambayangaon anto na map terwag yang ko to mga tao mga pagari agi na kanabatan we di pamaawing ugaid na yakuan tanong nagyang ko to mauya gagyang ko to kap suporta tanong si ko agama tanong Islam. Pero apaman na igira walay tanong na langon ipamimili ari sa mapia tiles. Walay. Ipamimili sa mapia tiles. Ipamimili sa mapia CR. Ipamimili sa mapia light. Ipamimili sa mapia pintal. Uwi na may kasumasgit. Na di tanong di buta bengel sa giyang ko to kumpi sa giyang ko to mga masjid. Bayami aturo. Nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sadun sa tao ang makambelay sa walay niya sa dunia na ipembelay wallahu subhanahu wa ta'ala sa walay niya ko surga kenapa? Walay ko to ko dunia na da aba niya da aba balas ama pembelay ra sa alungan amar. Ugi na sumasgit. Sumasgit. Na yamiater nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sadun sa tao ang makambelay sa masjid sang kaya dunia na ipembelay wallahu subhanahu wa ta'ala sa turugan niya na ko surga. Lagi na ng mga pagariyami. Ayaman na ini, ay punanawagatan wa si kung makagagaon. Ang mga bangsa tanong. Apaman na so darpa makakailangan niyan so masjid na nasuportaan tanong sira. Sumambu, mga tao, kagiad ni man to ang mga tawa, ako kuha nila na kauyagan nagyang kaya di ipanakata mga masjid. Kala ka niyo so Allah subhanahu wa ta'ala. Amerika di pure. Agimya ko niyo na nagalabak iyo. Nakala ka niyo so Allah subhanahu wa ta'ala. Miya kalala adusasan. Ino manarikiya daan sa sarig so mga malait tamok. O di nagyang ko to mga pipe puso. Sagyan ko to kapsupurta ko nga isa kanua. Kaya sabapan nun. Kagi pagkakala niyo. Nagyang ko to tamok ko mga tao.
na mau manibu sa alungan na Mauri agyang ka na nagalabakyo adi ka no di manulisit sa mga tabang para kung mga masjid ak nababu puro ay langan si kung mga deto apaman na misapar sa agyang kaya mga tao kuan tano agyang kaya paman na lagi paman na bagan tano sa oras agyang kaya mga tao agi na miyakaw masiran kung mga derpa na pagisiin tano sira eno benar anta ka di benar na o di benar natapa usan tano siran kaisad na miyaka binasa si eko paman na kasus sadaka. Api agi nga yung mga Araba. Gaya yung mga Araba. Na ayaw ko ni man to apkuniran, apsiriganiran na kung mga sadaka iran na sumabalik Islam. Rela ka no? O, kamiyarga siran si eko mga paditano. Kagi paman na di pa kamuayan nagyang kutwa sadaka iran. Kagi yung kutwa paman na mulay na mapira din may pangani. Uway. Na maaptan o kagi paman na agi na agama ini, agama Islam. Na napaman na tumo agi ang kutwa kawitan ron. Uway. Rilakan wad na paman na kesugaton. Ayara katanon agi ang kutwa paman na may pagintaw tanwag isu Islam sa tarutop. Uway. Na. Padaruwati ko mga ulama na aubaitan libnis sabili bana. Anta ka makambulay, makaduni tagyang ko tuwa tao sa turugan. Apaman nagyang ko tuwa turugan na para si iku mga tao pagkaalang salalan. Katarusan nila, nagida man ito, berarti na saudara pa ka na mimbulay kaun sa awad na aya kayang bulay karoon na awad na kasalatan salalan aro kasaliti si kudara pa ka na katarusan nila. Na isay niya paman na mapiyapan. Ang mga wakaf uli na sadaka. Uway. Padaruwati kong mga ulama na aunahran ajra. Uli nagyang kutu apaman na pakaig apaman na piyakaw kita ka. Kayang gunan o mga tao. Aw sadakatan. Akhrajaha min malihi fi sihati wa hayati. Uli nagyang kutu atamu kaya na ini sedekanian. Sagyang kutu masa mapipiyap na ginawa niyan nagubibigis kaniyang pat. Naman ito agyang kutu kini sumpatan no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhrajaha min malihi fi sihhati. Paman na aya kaya sedekah niyan na mas sa apipi aginaw niyan. Kagi sukadaglan na aya din yan dikapakas sedekah na ginaman ito miya sakit. Nagrabi. Sakit yan. Ana tigyan na mga matakan. Miya katino dah. Mga watakan si sadekah kanu. Uway. Kagi paman na kata kaya si patanakan dagi yang kaya ginawa kan. Ino to agi yang to bibi agi yang to masa pipi agi nawa ka da abang ka magagedam na di nga makasedeka agi kagi ko makagedam makasapanya kit na ayang ka di ka panaguntaman. Mas malay balas mga pagari agi yang to pipi agi yang to kondisyon ka da magagedam makasakit ayan nga di ka pakapanad ka. Ati kung mga tigo nabitan wa Muhammad uyang ko to akawyag-uyag pan yalhaqu min ba'di mautihi nagyang ko to amialoy tano na mata na kumautaw sa giyang ko to akakuwafat yan. Mga pagarian naman yan nga amialoy tano ilmu adin dawat wa ta'asalih amini ginat mushaf amini dunit masjid o di nagyang ko to turugan ap ketarusan o mga ibnu sabil giyan ko to mga pakay o di na sadaka naman giyan kaya mga pagaritan o mga Arab na pananabenaran ni rananan di tanukilay apa man na umanim andap belay na masjid antara kiri kesana dun itu mga Arab anto lagi nga pumakaw masi ang mga Quran na dun itu mga Arab agi kaya mga kurma paman na kekuatan o giraman o tuwap kumaso Ramadan mga Arab Naging kaya mga pagalitan o mga Arab na titwira na ya ko pananabenaran kay katawan iran, tasabutan iran, aad na mas ang ganatan iran sa dunia. Aya kabay iran, napakalabas iran pa. Adun pa na mga balas, apapakaw magiran sa giyang kutwa, kilabangan na kiran sa giyang kutwa, lupa o di na kapakaw mairan sa giyang kutwa mga kuburiran. Nakanabatan mo di kaga. Kanabatan mo di kaga. Asara pa man na matayo na giyang kutwa magingad. Na mapakapera na giyang kutwa masjid. Asara mugub sa mga dato. Na mapakapera sa mga masjid. Kapintal, katailsan, kataguan sa mapia CR, kataguan sa ig, kataguan sa umbak. Di na ni mga kailangan tanong sa giyang kaya paman na
katatagutano sa dunia aya tenudan tano mga pagarian nagyang kaya dunia na matagutano saya sagid panabenaran tano maka begakatano sa galebek amapya aka penggunaan o mga tao mga pagalitan wa mga Muslim sa giyang ko to aka pakamatano sa giyang ko to kubur. Pagalitan si wallahu subhanahu wa ta'ala siya butan wa giyang kanana betuan sa sadaqatul jariyah. Na panabenaran tano makang galebek katano ron. Kaan tano masuat sukad ng tano Rabbul Alamin. Mga pagariya pada miya aloy sagiyan ko to aturo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagyan ko to hadith man ihtabasa farasan fi sabilillah imanan billah wa tasdiqan biwa'di fa inna shiba'ahu wa riyahu wa rawthahu wa bawlahu fi mizanihi yawmal qiyamah. Sa din sa tao amaka dunit sa farasan o di na tigtanwa paman na kuda kaya si kumasa na kailangan su kuda si ko paman na katidawa na sa din sa makasusulod o di na paman na sa din sa makasusul jagyan ko to kuda amini dunita ka yan ko to ka pengginawan niya langon taman na kebaluya timbangan wallahu subhanahu wa ta'ala salungan amawri na imatuna kepakaya tigtanwa sukatidawa na di nun kailangan nagyang ko to akuda. Oway. O di na paman na sukadunit sa lalasik wallahu subhanahu wa ta'ala fi sabilillah na si ko kap ke tunay ni kap kibulu gumasanap ke lin. Na tigo mga ulama ap ke pakayap kikiyasro kilagi dun nagyang ko to akadunit sa truck. Lagi dia nagyang ko to peruranan samyatay mga ambulance. Lagi na ni pada makakailangan o mga Muslim. Igiraman o to adna miya wafat ap keruran siranon. Na lagi dia naman buat tigo mga ulama. O pamako dumuni taka sa truck adigang gunaan. Paman na lagi du mga pasis seminar. O di nagyang ko to kailangan ng mga Muslim. Lagi nagyang ko to tigitan o ambulance. O natigo mga ulama api agyang ko sa din sa kitumpok sa gyang ko to truck. O di na matatagun. So paman na oilian, suigian, Iyago to paman na tayriyan sa job kap ko saraw na mata na timbangan wallahu subhanahu wa ta'ala sa alungan amori. Nad na mga tawa pagkagagasaya. Ad na mga tawa mga laipira ka pagkagagasaya. Nakuhaan tanwag yung ko to mapia amal aka penggunaan o mga pagaritan wa mga Muslim. Uway. Na. Pwede sa miya kapia-pia paman na matatagong sa giyang kaya kitab na padano panatigiran agyang ko to kibagayin ka Arabia agyang ko to wheelchair agyang ko to wheelchair lil muqadina liwajhillah paman nakibagayin ka sa agyang ko to makakakailangan nun naman igira ko agyang ko to adarpa na adna paman na mga sadirun kesakit na inutan to di mi pemasa sa lagi duta wheelchair paman na kelebudan nun agyang ko to mga tunganay tanong. O di nagyang ko to mga Muslim. Uway. Pira ni ka-arga yan to. Agyang ko to. Paman na kapakaya teraon taat. 3,000 agu 5,000 na paman na miya ka pamasaka sa wheelchair. Na. Miya ka piyapiyaw to. Akasadag agyang ko to. Nagido to ka. Miya makakailangan o pagaring ka Muslim. Laboron so paman na di pa kalalakaw. O di nagyang ko to. Mga lapo. Mga sadira tigitano. Na kailangan din nagyang ko to akap ko gupitan o kira. Na, kapakay panatigong mga ulama asing kami dunit sagyang kana na Masjidil Haram si sama kaanta ka sa Madina. O di na si kung mga masjidaan na makakakailangan. Naman, so mga pagaritan pilalakaw gira sa Umrah, o di na di mamagahad sa adna perakyan, nakapakay manap penunita kano. Si sa Masjidil Haram, sa mga lagidanan ang mga wheelchair kaandi kang guna ay makakakailangan nun. Na namiya ka lalabala sa kagawang ka kamini dunita ka sa Masjidil Haram. Para paman na adna mga tawa, enong yan niya di mapenggulaw la kagi di niya nakatawa no ba nakapakay niya na nakapakay niya. Oy. Pakiyunot kano ko mga shekyo. Ira man to paman na miya gumrakan o anta ka Antonio ni miya gads kano. Say andi so paman na kapakaya dunita si sa mga wheelchair. Ang kanuira nun nakaunuti.
kapaman na ang kanumapad sa giyang kaya malabala sa pagalintan. Balasan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakala mapia mga pagariya si tanu buteman agiyang kaya paman na di tanu di kapamagusay. Piagusay tanu agiyang kaya pada amala ibalas sa mga amal. Aya kapya ini na apya kami wafat na nami tataros din midadayon din agiyang kuto amal akakalimaka. Panabenaran tanu mga pagariya kapaman na kanabatan wanan di kega. Apya pendilangon kami yang gelebek na maka tendukaon sa satiman. Aya panabenarin ka agiyang kuto wata asali amiga na takasang kaya dunia. Piray wata ka na biyatang asiran din si iku agama Islam. Kaangay na nimi pamangan ni si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Miya kadagdagan ito, may aluitan wa mga pipiya, ang mga galabak, kapenggunaan tano, nagukapenggunaan ng mga pagaritan wa mga Muslim. Aya kada yan ibalas, nagyang ko ito paman na kisupurtang ka, sutamo ka na miyang gustong ka, sagyang ko ito, tunay ini, kapenggunaan o mga pagaring ka mga Muslim. Perang kumkuskan wa paman na salam alang-ulanguan ang mga pagariyami, mga bangsami, uway. Pengeninang si Allah subhanahu wa ta'ala pala ya kanun mapipiya langon uy nanap sila mo kuskano alangulanguan at mga makinig sa giyang kaya di tano di ka pamagusay pengenin tano si Allah kangunan tanwaya naguan na makuha tano runan deuwan uy mga pipiya sila mo kuskano wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.